ako. Mayong adlaw kanyang tanan ng mga suking tigpaminawan, niining handunganan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si JR. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, yun ka. Yun ka sa RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karoon? Mokining sa kalalaki nga taga Santa Cruz, Davao del Sur. Ang ito matatampo, nagdasangan nga GR. Amigo GR. Ya. Ay, mo ano? Kami tambal kay. Bay JR, saan? Managag pangumpra diya kay mauli na to eh. Sige ba, Roji? Mauli na ta. Ha? Kadiyat sa bay. Oh, gano'n man ba? Iya eh. Kakita ka ng nasa atbang mo, kanang babae ba? Tanawa. Ha? Gano'n man? Tanawa. Oh, di ba? Tabis kay kinanawan ni mo. Oh, uy. Pasag din na eh. Tanawa, mauli na ta. Bay JR, doon sa magkadya. Di ko na. Ay, Nagduwa akong email ba eh? puno nga sana bay. Ha? Gano'n man? Nakakita ka nang nagpaingon din eh. Tanawa. Asa ba? Kana ako doon. Ay, kanang babae ay. Oh, uy. Katong ng babae nga ato nakita sa merkado nga tabis kay tinawan to. Oo. Siya gipay. Unsa man? Ha? O Siya ginaw. Tanawa. Unsa ba plano nimo? Bay. Unsa pa? Atong atungan. Aron atong ila-ilahon. Sige. Dali. Hi, miss. Hello. Asa de ka? Nara kay paliton sa anahan. Ikaw ang tungo mong nakita sa merkado sa? Ako bitaw to. Mao lagi. Kuan ba? Makikila-ila ang tanan mo ba? Okay na mo? Na makikila-ila mi? Okay ra oy, ila-ila raman ka ha. Jenny Rose. Ako sad si Raji. O kining akong amigo si JR. Hi Jen. Hello, JR. Pwede mangayo sa imong Facebook account, Jen? Pwede. Guwapa sa tos Jenny na. Ako tawagad sa messenger eh. Nanawag lagi ka. Wa ba ko makasamok ni mo, Jen? Wa man. Nga naman may tuyo ka. Pwede ko makikita ni mo? Pwede ra. Asa man ta magkita? Salamat nga nakikita ka na ko, Jen, ha? Okay ra oy. Di man sa ko busy. May tuyo ka na ako, JR? Oo, na, Jen. Mansa ba na? Unya, di ka masuko kung ako nang isulti mo. Unsa lagi na. Mas masuko ko kung dili ka mo sulti. Ang tinuod, Jen, nakagusto ko nimo. I love you. JR. May chance ka ko nimo. Bitaw oy, nganong molimod ba ko? Ganahan sa ko nimo, JR. Tinuod? O lagi. Ambot ko nakabantay baka nga magsipog tutok nimo katugtaong dito sa merkado. Oo. Tingnan ko ni Raji nga nagsigi ko na kang tanaw na ko. So, okay na ta. Kita na. Oh, JR, kita na. Salamat, Jen. I love you. I love you too, JR. Congrats ba ya? Kay uyab naman tayo mong generous day. Salamat ba, Raji? Ya, kano sa man ka magminyo, anak? Ha? Minyo? Oo! Ikaw ba ba? Minyo din ang imong gihuna-una eh. Ato ba, magkakaon na yung lechon ba? Lechon na din ang imong gusto. Ako lang kabalitan. Naa na day kay uyab, JR? Oo, ma.
Mayo'y noondong. Dadaon niya na din aron ako ng mahimama. Oo, kuy. Nga no gusto nga mauwaw mo ka, uy. Nga, imo naman unya ng mahing ugangan puhon. Sige na, ha? Ito sa amo. Sige na lang, uy. Ma, si Jenny Rose, akong uyab. Maayong adlaw, tita. Maayong adlaw sab, Inday. Kuwapa man di kag uyab, JR. Salamat, tita. Kung gusto na gani mong magminyo, JR, pwede ra nga at tumupuyo sa usa nato kabay. O ma. Jen, taon-taon din kita nga nagkauyab. Magtipon naman ta? Ikaw, agad ako nimo. Magtipon naman na ta. At tulong ta puyo sa usa na mo kabay. Sige. Day, pagaw ka na be. Gigutom ako. Hala, wa para ba ko makalungag dong? Ha? Saan mo gibuhat dinis bay? Nga, wa mo ka makalungag. Nalingaw ko tan-aw og salida sa kong cellphone. Ay, sagdi lang. Magdali-dali lang og lungag. Anong sirado niyo mong gipuyan? Indris Generous. Di ako sa kumang amiga, uy. Kung saan ka niya? Suroy-suroy. Pauli, dere, uy, kay... Di ako ikidangal to nun. Ay, nani, usbay mo gibuhat, ha? Nga, mubiya ka rin sa ato? Gila ay ramong ko dinikod. Mao ni adto ko sa kumang amiga. Basta, ay naginigos ba, ha? Kung di ka gusto masuko ko nimo. Ikuyog kasi mong mga amiga? JR. Asa naman sa buong? Dami tabungan nga party. Unsa? Ipusangin mo mga sinina. Upauli sa inyo. JR. Wala ko ganahin na yung pagpuyo na to. Yan. Na magsigil kaglaan. Kadaabot na ko din sa ato. Wa ka. May bago na. Ako ra magilingaw akong kagalingon. Kaya ay kay kamasikog punto din sa ato nga wa ko'y gibuhat. Magsikog paabot nimo nga maulit kag ikas imong trabaho. Ug mo na hinungdan nga mula aga. Oh, good. Aron malingaw ko ba? Wa ko makauyo na nang imong gibuhat. Nga kung gusto nga, inik-uli na ko din isbay. Kay, niya ka? O kay ganahan mo ka nga, magsigil kag laag. Hala pa uli na sa inyo. Ug laag tamas ginawa. Oy, wadi ayo tong bayhan na di ay. Uy, ayo ba eh? Yan, sa plano ni mo ron. Aw, wan ko katipon. Dita na sa kuglain ini. Sige. Basta ako, support na ragyo gunin mo. Wala kay babae nga magustuhan. Uy, Reggie. So man, huwag kayo lingaw ron. Yan naman, lingawon ko ni mo. Di oy. Kung hangin ng mag-vlog ta. Pagchoroy, vlogger ka? Vlog, guys. Lingaw-lingaw lang ko. Di lang ito serisuhon ba? Sige. Ato ikuyog si Ibay Miko. Aron makahimo ta og daghan nga content ba? Sige. May bawa siya. Wow. Kadaga nag-view sa mong i-upload nga video. Di ay may ni-comment. Hanisel? Hanisel yan, ha? Pwede ko mo appeal sa mga vlog, idol? Uy. Ako message me. Hi, honey. Hello. Sure ka nga. Gusto kang ma-appeal sa mga vlog? Lagi. Nya, dugay ra ba ming makwarta ni? Sus, okay raman good. Ganahan lang ko malingaw. Sige. Kuyog mo. Ay. Bye. Bye. Naon sa mga naginuktok man kaya? Why? Asa naman si Honey? Tuwa na ba yun? Ipauli na sila. Yay, nigugma na kagbalik, ha? Nakabantay na ba ko nimo? Magsige og tutok ni Honey kung magkuyog na ta. Hakare. Gawon mo ko niya. Yay. Bola na bay. Gugma na na. Oy, ako pa nimo no. Sulti na si Honey. Sulti sa imong gibati.
Naunsa di ka, Jay? Waman. Ganina pag ko nakabantay ni mo nga nagsige kag tutok na ako. O kung tutukan di ka, mulingyo ka. Ngano di ka? Kuan, naunta ko gusto isulti mo, pero mauwaw na ko. Nganong mauwaw man ka? Isuod ba ta? Uod ta. Pero naglukod ko nga, mawa ka na ako kung mahibaw ka nga. Nahigop mo ko niyo. JR. Sa sige na ito kuyukan. Ibati na ko gugman mo. Parehas nga itong gibati, JR. Kunana ko sa amo, ikaw may permina asa ko na hula. Kung mo nga, kita na. JR, ginawat ko na ang imong gugma. Salamatan. I love you too, JR. Way kaputangan sa kong kalipay nga, gisugot ko ni Hani. Karon, nagtimpo na mi og may umaabot naming anak. Dili nilang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni JR nga taga Santa Cruz, Davao del Sur. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, yun ka. Ang mga kaagi gibahatan o duwa sa radyo ni Ricky Persuelo galing o gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala o mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong kidapit sa pamana sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawi. I-address lang na ining tulumanon handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.